Mga pita guys, so nagpalit dahil may og loaf bread ganina no. So nara dayon na ako'y kape. Nga naibata po dere oh. Nagkaan po siya biskuit kaya na siya mahimok kung wala po iya ha. Kadaya pera. Looy. Mga pita. Sarang oras alas 7 na. Lamig kay dili ibangon itutog mo kay ba. Ba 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 Siapa tuh? Kalau mau kita balik anaknya, Pak? Nah. Ano? Ini lagi bang. Bang. Bye-bye. Bye-bye.